Gani. Pati patagnaw. Eh, biyang pa sa isang asawa. Pati patagnaw. Biyang pa sa asawa. Sama. Yay na. Gabagulbul man. Ngano ka na siya? Brad. Ngano ka, Brad? Brad. Gilay ko sa mong kinabuhi, Brad. Ano gutang gilaay mo kasi mo kinabuhi, Brad? Kinsa ba dili layo na, Brad? Gagibiyaan ba ko sa asawa? Sa may hinungdan, Brad? Nagibiyaan mga si masawa? Brad, ayaw na Brad. Kay sakit kay akong dugan. Ano ko? Ay. Saman. Tutubi putan on. So may problema ang kawa ng balakot. Mura magproblemado kayo. Huhu! Paita. Gaw! Ano man ka gaw? Sa problema ni mo? Gaw. Perdimado kayo kurang gaw. Unsa man ang problemahan nimo gaw? Oh, iya sab na. Gaw. Dako kayo ning problema na ko gaw. Gaw, pagsulti sa tinuod, ug unsa imong problema, gaw? Gaw. Sultian ta mo gaw. Gibiyaan ko sa asawa gaw. Anong gibiyan mo kasi mga asawa gaw? Sa may problema? Gibiyaan ko gaw kay akong problema lagi gaw. Ang ako no, burag saging mundo. Kaya ka gaw. Ako inaga nangita tog saging tindog.